Santos magpaabot. Huwag kasing-kasing nagtuutan ako. Oh, na ma'am. Napakay rapper? Wa na. Ang bag bitaw akong pinalit nimo. Ah, Wala nakalimot ko na. Tako wa sa pinalit. oh, nag-vlog ko rin mamaya kung i-vlog yung tindahan. Ay, kita kay ko. Kita na ma'am, ato rin i-upload sa YouTube. Daghan ako video sa i-upload. Ano yung name sa vlogger niya? Joel Aro Vlog. Joel Aro Vlog? Ah. Ma'am, natin nagang makuha na mo duwaan. Tara ma'am, may pang regalo ma'am. Oh, kana. Natira. Sabi mo, Pasko dyan daghan ng mga bata, mga inaanak. Mo ari pwede ka nang kuan. Mangayo dayon. Ngayon yun eh. Tinghatag ko rin mga maray kong surot sa mga inaanak. Nahurot ka yung pabuto pa. Wa oy daghan pa kaayo. Ang karoon ng oras, balahaw na siguro yung pagkumanda ng Pasko. Mga ginagamit na niya. Kali ano on. Dinad ani. Sing anak Flying Tiger. Oh, blind tiger. Kuan ko ano. Ano yung mukha ko kung pamasko niyo mo? Ay salamat. Salamat ani. Sa karton mo, anay? Oh. Halihog na lang ta diretso Ah, dili. dito lang. Okay, marag na. Dili eh. Bukra pa lang. Ano ba sa kamay mo? Hindi ako siya. Karton lang. Wala na siya nakuha. Bukati. Sa ulan na kayo ni Ungan mo hapon. Huli niyo hapon. Dito tayo. Post mag-. Wala kayo kuhan ron. Kaya laing color. Sige na talaga. Gusto mo na yung color. Kay blue dream, ma'am. Ano ba? Oh. Kuhan na ini, marag may pagkaputi. Okay. Ano? Oo na sa design. Ah. Pwede na muna. Mura ni doon mo ka-design. Wala yung green. Wala yung green, ano ba? Wala dyan, binganak na dyan, ma'am.
oh, mailisan na sa datong baso le. Anak, may na, kung na mag-inom, may ganahan siya kay Bugnaw. Na nga. Pagbuwak, pag-isan. Bunal oy, maglago. Le. Dili asay nindot are. Tagaan ta. Dira oh. Ayan na. Wala ka nang usam, wala dili kumo nang usa kanang bukana na sila bilin. Kani? Wala daghan na. Kuno sa daan. Ay buwa. Ah, saya na ako sa Kanan te. Hello? Sa kanan mo. kuha ni. Kaya siya. Oh. Dili man sa buwa. Oo. Wala na sa buwa kay mo. Ano nang ako? Oh. Bawi ko. Salamat ari ha. Ah. Sen. Sige dah. Naka-carbon? Wala na ba kung natulay booking ang wala ha? Oh. Santo carbon o may full jacket. Oh. Wala kay full jacket ram na matulay booking. Bullpen na pa yung mga bullpen. Naapa. Ano yung steel pen na ba kanin? Gamit na siya. Ito yung ginagawang ito ang panaguhan. Nakay dagong eh. Ano ah? Buka lang? All gold jacket na. Long ni siya. Oh. Then, kuhan.
lagi nuwas na una no. Ulagi ako bag-upag ito. Sweater jacket. Ang kalimot sa dito. Ay mong papel kompleto pa na. Oh, so pa may klase. Pa palagi klase sa mga January pa ni. Braha na pa kay braha. See you, see me. See me together. Okay, kaya di kanin baso. Beratur siya tag 30. Unsa man? Christmas. Oh na. Nato tara. Oo. Pagkuha ko sa market. Oo. Ini baso nga ya, linyong di kayo siya. Dato lakit, lain taran na siya. Magregalo ba sa mga kuan karang change bit. Display lang halino na siya. Daghan ko na halin na. Mga bata. Mga bata. Party. Abisag ka ng kuan siguro. Ano na i-party sa mga Kailangan mag-kuha. oh, nito siya ba? Batas. Butangan dito mga Ah. pulpi, mga Pila ha, tamsan. naapa. Ha? Katong pins. Dili hairpin. Steel pin siguro. O ba na? Nawa mo niya kung hagad di makatumulog di lagom. Oh, Naa. wala na kuha. May gamit ka ron daghang ngita anin. Klaro sa nato dili sa imo kuan oy. Sige lang ka. Edit ko ba na? Pwede ra. Ini mo kita.
Asan ba ito ko ay? Ha? Asan ba ito mo sa tabax mo? Kana sa kabak sa siya 20 mo sa kapag. Tapos sa dire ganahan pa ka. Halingon na siya, halingon mo siya no. Ang ato lang ang paano. Ipon Oh, 20 man we. Parang na ito eh. Ay, ang carbon lagi. Oh. Yung man siya na, itong blue. Dari ko niya tayo doha. Hello. Doha o. Gaslik na. Kaya niya usa. Lain ka na santek. Ini ko tiyak. Ano yung dipulgen? Amok si Selena. Bani ko tulo. Pila mo sa ni Will ah? Asa na na? Ay, ang kids ko na ah. Ala, ganun siya, makakatay ko na kung hindi siya. Ano mo dyan? One piece. Lagi, dismantolon. Kita ko ino na ay. Kana.
Steaming on the fly. Tweet does the same. Sometimes you just gotta work with what you've got. Wow, you watch lang ha. Okay na kay Gantman. What? Right now? Ito man yung kaning baso, okay na na? Hindi sa pulo ko yung rapper sad. Murag dito na masang plastic hindi sa init. Kaya hindi ka ano? Kaka. Ano mo gusto sa mga bata ko? Dito? Mga ito, kaulahin lang na siya. Dara, Ano yung plano ini duhaan mo lang duwa kan? Sige. Ano iba 200 tagpuan na niya eh. 35 din ano. Wala kayong duwaan. Alanganin doon mo siguro. Kamay lang mga bata kayo. sila kami alam. Ano lang yung baso? Okay, bilhin ako ng carton okay ra. Oh. Kasi bulky na tayo sa eskwaan. Ano kayo tapos mo kayo yung dadaan sa kanan. Dapat ko ng baso na. Pero ay, oh, pero Five, six, seven baso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito ka items. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7.